Maayong buntag sa tanan. Maayong buntag. Mga igsoon sa atong misa karon, atong i-appeal sa atong mga pag-ampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, especially sa atong nasod. Ato po di-appeal sa atong mga pag-ampo ang atong mga opisyal sa atong gobyerno nga unta patinud-anon nga magserbisyo sa katawhan. Ato po di-appeal sa atong pag-ampo karon ng atong mga personal intention, so ang mga intention sa mga tao na atong gisaaran na atong ipaggampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mag-andam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
pag-ampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himo ang pahigugma kami kanimo, ug sa usag-usa kanamo. Aron mo dangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini kamong nagtamak sa mga timawa ug naninguha paglaglag sa mga kabos. Nagingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw, aron makapamaligya kami og mga trigo. Kanus aman matapos ang adlaw igpapahulay, aron makabaligya kami sa among trigo. Mahalo nato ang presyo niini. Gamiton ta ang dili hustong taksanan ug usbon ang timbangan aron paglimbong sa pumapalit. Ibaligya tag mahal ang walay pulos nga trigo. Ug paliton ta ang kabus sa presyo sa usa ka pares nga sandalyas aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nanumpa. Dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Taiga ang Ginoo na nagabayaw sa kapos. Taiga kamong mga sulugoon sa Ginoo. Taiga ang ngalan sa Ginoo. Daigon unta ang ngalan sa Ginoo. Karon og hangtod sa kahangturan. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Kinsay sama sa Ginoo, atong Dios. Nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadungaw sa langit ug sa yuta, nga anaa sa ubos.
bukan yang biasa ang kabus aron palingkuron siya uban sa mga kadagkuan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Dayra ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa awhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglan himuon ang mga pagampo, mga pangiliyopo ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao. Alang sa mga hari ug sa tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Dios non ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios, usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Ang tao nga si Kristo Jesus nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudiyo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlugikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan,
Dihay usa kadato nga may piniyalan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ng iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan. Usa man kining akong nadungog mahitungod kanimo. Hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa nagkadayon sa iyang kaugalingon ng piniyalan. Pahawaon naman ako sa akong agalon, unsa namay buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpanghalot og kanal, og maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton, aron kung papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mupasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang ipangutana, pila ba'y utang nimo sa akong agalon? O sa kagatos kataro nga lana? Bitubag ang tao. Ani ang imong bali, lingkod og kalim-an lang ang isulat, matod sa piniyalan. O giingnan niya ang usa, og ikaw, pila may imong utang, usa ka libo ka bakid nga trigo, bitubag ang tao. Ani ang imong bali, 8 kagatos lang ang isulat, mingon ang piniyalan. Ang agalon ni ining tikasan nga piniyalan midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kaya ang mga tao ni ining kalibutana mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ug si Jesus pipadayon sa pag-ingon, busa sultihan ko kamo. Pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi ni ining kalibutana, aron inig kahurot na ni ini, dawaton kamo dito sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gamay butang, kasaligan usab sa dagko. O kinsa kadtong limbungan sa gagmay mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ning kalibutana, kinsay mupiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mamahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga ang iyang dumtan ang usa o ang usa iyang higugmaon. Ug unungon niya ang usa, ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Mga igso ng Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa makausap pa mga igsoon, maayong buntag sa inyong tanan. Good morning to all of you. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga ang iyang dumtan ang usa o ang usa iyang higugmaon. O unongan niya ang usa o ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. No servant can serve two masters. He will either hate one or love the other, or be devoted to one and despise the other. You cannot serve both God and Mammon. Kini ang atong nadungog mga igsoon sa atong ebanghelyo. Ang Mammon, mga igsoon, nagpasabot sa material nga mga butang sama sa salapi o sama sa mga kabtangan. Mao nga ang giingon ni San Lucas, kung ang Dios ang una sa imo kinabuhi,
ang Dios dili mahimong pangalawa sa tanan nga material nga mga butang. Kinahanglan unahon nato ang Dios. Kung atong unahon ang material nga mga butang sa atong kinabuhi, makasinati kita gubot og mawala ang atong atensyon sa pagtuman og pagbuhat kung unsay gusto og buot sa Dios. Kundi nato unahon ang Dios sa atong kinabuhi, maglisod kita sa pagtuman sa iyang plano alang kanato. Mga igsoon, ang Dios adunay plano para sa iyong kinabuhi. Ang yawa pod adunay plano kanimo. Pagkama kinaadmanon sa pagpili, hain aning duha imong kontrahon o hain sad ng imong sundon. My brothers and sisters, we are now on the 25th Sunday in Ordinary Time. And our gospel is taken from the Gospel of St. Luke chapter 16 verses 1 to 13. Ang atong ebanghelyo nagdasig nato sa pagpamalandong, kalabot sa duha ka pamaagi sa kinabuhi. Ang pamaagi nga kalibutanon ug ang pamaagi sa ebanghelyo. These are two opposing ways of life, the way of the world and the way of the gospel. Atong nadungog mga igso ng sambingay sa tikasan nga piniyalan, a parable of the dishonest manager. Daghan siguro ang makarelate ani kay karong panahon, mga igsoon, daghan kaayo tag kasinatian sa mga taong tikasan, limbungan, o mapahimuslanon. Diha sa gobyerno, diha sa opisina, o bisan diha sa atong gagmay nga katilingban. Walay aso nga makumkom, dili ba? Kadugayan ang mga binuang masakpan. Kung dili man gani ka masakpan karon, masakpan na nakaugma pohon. Kung di man ka masakpan dinhi, masakpan ka somewhere else. Kung dili man ka masakpan sa mga tao, labig siguro masakpan yud ka sa Ginoo. Sa sambingay atong nadungog ang tikasan nga sulugoon, nasakpan kadugayan sa iyang agalon. Unya human masakpi ang tananiyang binuang, miliyok siya dayon aron pagsiguro sa iyang kaugmaon. Unsa may iyang gibuhat, iyang gipatawag ang duha ka tawo nga may dagkong utang sa iyang agalon o giminusan ang kantidad sa ilang mga utang. Ang nakautang sa usa kagatos kataro nga lana, gihimo niyang 50. Ug ang nakautang sa usa ka libong bakid nga trigo, gihimo niyang 8 kagatos na lang. Sa iyang hunahuna, kini mga tawhana, makautang niya kabubuton og karon papahawaon na siya sa iyang agalon, kining duha mao'y iyang maduol. Mga igsoon, kahibudngan kaayo tungod kay sa kaulahian ang agalon nakadayeg ni ining tikasan nga sulugoon tungod sa iyang inantigo nga buhat. This is the big surprise at the parable. Imbis na maglagot ang agalon, midayeg sa diskarte sa maong sulugoon. Ang atong Ginoong Hesus tag-ingon sa atong ebanghelyo, kay ang mga tao ning kalibutan mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Kamong mga anak sa Dios, magpalupig ba mo sa mga tao ni Satanas? Kamong mga binunyagan, magpalubig ba kamo sa mga tao nga way pagtuo? Kamong mga tagsimba,
Magpalupig ba mo sa mga tao nga walay makadungog sa ebanghelyo? This is the big challenge of today's gospel parable for us. Si Kristo naghagit nato sa pag-inantigo, sa pagdumala sa atong kinabuhi. Dili ta angay magpalupig. One time in the gospel, Jesus challenged His disciples by saying, I am sending you out like sheep among wolves. Therefore, be wise as snakes and as innocent as doves. Kung ang mga taong kalibutanon, makamaong maniguro sa ilang kaugmaon, kita nga mga anak sa kahayag, makamauunta pod nga makasiguro sa kaugmaon sa atong kalag. Mga igsoon, wala biyani nagpasabot nga kita usab magbinuang o manikas. That is not the way of the gospel. Ang ipasabot dinhi nga kita makamaupod nga mulihok ginamit ang mga gasa sa Espiritu sa Dios. Ang kalibutanong diskarte kinahanglan atong atbangan sa diskarte sa ebanghelyo. Magmakanunayon ta sa pag-ampo, mamalandong ta sa mga pulong sa Dios, magsaksi ta sa kamatuuran, magpili og magbuhat og maayo, mangayo tagpasaylo, ug mosalig ta kanunay sa Dios. Mao kini ang mga diskarte sa ebanghelyo, o kini ang maoy atong panlaban sa demonyo. Somebody correctly said this, and I quote, "The world will not be destroyed by those who do evil, but by those who watch them without doing anything." Ang makaguba kuno sa kalibutan, dili ang mga tao nga nagbuhat og dautan, kundili ang mga tao nga walay gibuhat bisan sa atubangan sa mga binuang. Atong pag-ampo mga igsoon nga kita aduna gay buhaton aron ang yawa dili magmadaugon. Kinahanglan tayong mubuhat og mga maayong buluhaton para dili ta madaog o dili sa daugon sa dautan. Imagine for example, no? Kung ang bawat usa kanato mag-post ng Bible verse sa social media, pila kita dinhi. And bawat isa mag-post ng Bible verse, sigurado ako malumos ang social media sa pulong sa Dios. And imagine po, kung ang bawat isa kanato magbuhat ng usa ka maayong buluhaton sa kada adlaw, kung naay 2.5 billion Christians sa tibuok nga mundo, no? We can see the difference sa atong kalibutan. So mga igsoon, let me end my reflection by telling a story. The story given by Bishop Abet Uy. Diha ko ni usa ka manager nga nagtrabaho sa usa ka construction company. Nga usa ka dato ang taghiya. Ang maong manager wala magsalig sa iyang sweldo. Ngano man. Manapi siyag maayo pinaagi sa pagtipak sa budget sa ilang mga projects. Kuhaan niyag 20%. Ang uban mag-ingon nga SOP kuno. Usa ka adlaw ni ana, ipatawag siya sa iyang amo. Gikuyawan siya basig nasakpan ang iyang mga daotang gihimo. Ningon ang iyang amo, 30 na katuig nga ikaw nagtrabaho kanako.
O naghunahuna ako nga paritayron na kita. Sus nakuyawan ang manager. O naghunahuna nga murag nasakpan kuno siya. Pero ang manager, no, naminaw sa gisulti sa tag-iya. Ang tag-iya nag-ingon, "But before you retired, I will give you my last one project." So ipahimo ko ang usa ka dako nga project, and that will be your final na work para sa akoa. It worth millions of pesos. I just like you to build a mansion as your last project. And kinahanglan nga mahuman mo ni before ka mag-retire. So, giingon sa manager nga, "Yes, boss. Areglado. Walay problema. Ako'y bahala." So, tuod man, gitrabaho sa manager ang last na project na gihatag sa tag-iya. Kining final na project na iya, gikuhaan niya po ng porsyento. But instead of 20% ang iyang gikuha niya ang 50% sa budget. So sa iyang hunahuna, wala naman say project na pagkakwartahan. So gidagko na niya ang kanyang gikuha. So very substandard yun ang iyang gihimo nga na mansyon. After a year, nahuman ang project. Unya, during inauguration, misulti ang amo niya. "Tarong adlaw gusto na ko pasidunggan ng usa ka tawo nga sulod sa 30 ka tuig nagtrabaho sa ako. Ang akong manager nga gisaligan pag-ayo. Aging pagbalo sa iya sa maayo niya pagserbisyo sa kumpanya, ako siyang gantihan og usa ka mansyon. Manager, kining mansyon nga imong gihimo, ako ning gasa pahalipay nimo." Ang manager, hapit makuyapi sa kaguol. Kaya ang maong project nga gi-substandard pag-ayo para di ay kaniya. Human sa istorya. Mga igsoon, ang ato kinabuhi dinhi sa kalibutan maoy project nga gipatrabaho sa Dios kanato. Hinaut unta ato ning ayuhon pagtrabaho. Og dili nato isab standard aron dili ta magmahay sa kaulahian. And let us always remember, God has a plan for your life. The devil also has a plan for your life. Be wise. Be wise enough to know which one to fight and to know which one to embrace. Let us not forget that we cannot serve two masters. Palihog manindog ang tanan para sa pagpadayag sa atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nang ngahimo ang tanan. Tungod kanato mga tawo og alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato.
Nag-anto siya na matayo gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya. Aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Ubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo o magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Gitawag kita ni Jesus nga mamahimong sulugoon sa tanang katawhan. Dado nato karon ngadto sa amahan ng ato mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa atong kalibutan diha sa pag-ingon. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Sa malumong paghigugma ug sa mapaobsanong paglakat uban sa atong Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran maghago sa pagpangitag makiangayong mga paagi sa pagdalag kalinaw ngadto sa ilang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga gihinginlan ug mga langyaw ug ang tanan nga mangitag trabaho kanunay tagdon uban ang dignidad ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang tanang masakiton ug mga walay puloy-anan makahibalo sa makaalim nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga nagbangutan mahupay na og sila nga mihalin makatagamtam sa kalipay ug sa kalinaw walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Sa atong kahilom atong iapil ang atong mga personal intentions. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Maluluyong amahan, dungga ang mga pag-ampo nga among gidala nganha kanimo uban ang inanak nga pagsalig. Tabangi kami sa pag-ila sa imo kahalangdon sa ingon alagaran ikaw namo uban ang pagpapasalamatong kasing-kasing
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon pagkamo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawato lang ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami ni ining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himo nga makapahimuot kami kanimo o nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Jesucristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaya ang tanan nga mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, ug itugyanan o gahom sa pagbuhat, uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imo nga lagad, aron sa imo ngalan magdumala sa kalibutan, ug magdayeg sa imong himaya. Diha sa tanan nimong mga binuhat, pinagi ni Jesucristo among Ginoo nga gidayeg ug gisangyaw sa langit ug sa yuta, sa mga anghel ug arkanghel, sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kanininyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao,
aron ng mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pag-abanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan. Niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among Obispong Tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Dasa kay usas sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan natong gamito ng mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Say
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ipakita tang panaginig sa unay. Mga igsoon, kini mao kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apani pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Mag-ampo kita. O Ginoo, giling-on mo kami, pinaagi ni ining Eucharistia. Padayuna ang pagtabang kanamo, pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat, ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Palihog iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. Ginoo,
Panalangini kami na imong langit nung mga gasa ug sa imong kaluoy himua kami nga maandam sa pagtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukon sa dunta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad ng santos nga misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. May buntag.